Ang panagna sa unang pagbasa mahitungod sa Mesiyas, nindot kaayo, no? Dili siya maghimog masaba nga pag syagit-syagit sa kadalanan, dili siya mag sa to'y gipamutang pa dire. Limot naman ko ato sa to'y sulting description aning atong unang Mesiyas, aw ang atong ang iyang pinili sa Dios, dili mo singgit ni maghimog masabang pakigpulong sa kadalanan, maluluy-on siya sa mga huyang niya og matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Lisod kayo ning misyon sa atong Mesiyas. Maluluy-on siya sa mga mahuyang. Kita, ang huyang, ato mang tiwasan. No? Pananglitan si Judas, huyang kayo sa kwarta, magsigig pangawat. Naluoy mas Jesus niya nga magsigig pangawat, gihimong treasurer. Di ba? Nindot kayo ba? Di gi-describe man sa gospel nga siya may tigda sa ilang puntil. Sa ato pa siya ay treasurer sa ilang grupo. Pero sige siyang pangawat dito. Mao tong dali kay siya makahuna-hunag kwarta. Pagbubo ni Mary og kaning mahalon kayong agwa sa tiil ni Jesus, ang hunahuna ding Judas, kwarta dayon. Ingon day siya nga, ano mo na ibaligya? Sus, 300 dinar na unta na da. Unya, makahatag na nas mga kabos, pero ang iya ding tumong ato mangawat. Pero naluoy si Jesus niya, wa gyud insulto has Judas. Wa gyud hilom da Judas, sakpan na tikang buanga kay. Sige la kag pangawat, imo lang ang disguise nga para sa mga kabos. Kana bitang mga nalulong sa drugas, may kay mohimog disguise. Hilak pa. Matsing hilak. Ah, ako kapila ko na biktima sa ako mga kaila ra pod. Ah, usay gani igagaw ra pod nako nga kagot sa ngipon ba. Eh, day kausa ka adlawong dako ningadto nako. Eh, ingon dayon, "Oh, usang sayo mo lagi ka." So, tan padir malasa lagi giatakis mama. Nako, unsa isa? Oh, to hospital dad-on na mo. Ah, wa lagi kwarta lagi padir na aras emergency. Ni ako sad kay gadali nako. Oh sige nya pila man pila may kinahanglan. Ingon na siya mga 5,000 gud padir og mahimog G's padir. Mayon ta kay haron ipalit lang sa tambal kay naa man ginay tambal ana. Ah, hatag din kog G's mo pay da ginuto na kay akong kolekta kay wa pa man ko ma-assign adto sa San Vicente. Dito pa man ko prisuhan assign ato di apiki gyud kayo. Ah, bahatag dayon ko ana G's. Human kay nabalaka lagi ko nya suod ra man sad namo. Text din ko sa ako mga kaila nga pwedeng maka-check didto. Nako, uy, kuan na ninyo, uy, tan-awa kay ang mama ni kuan na na atake. Ana, ah, ila din giadto. Sus, ni text sila nako siya. "Pader, nituo sa kano, tuwa uy, lagsik iglawas ang inahan." Porting lagutas inahan nganong gitunglo siya. Nako niya asa naman da itong kwarta sa tuwa na gisuyop na to. Ha, pagkita na mo sunod, mura ra gyud wa. Ah, pader, ara, wa na gyud mo hisgot sa nahitabo atong iyang gisulti, wa man sa siya moingon, "Buha nga pader, sipyat ko na, na nailad ti ka." Mura ra gyud wa. Ako na lang hinoy na ikog mo hisgot. Ah, na si Jesus, maluluyon kay na siya sa mga huyang. Kana bang mga makasasala ba? Nya mao nay iyang gitawag og hustisya. Ang hustisya sa Ginoo nga dili nato daog-daogon ang mga huyang. Aw bisan kita dinhi sa atong nasod, abisag sa laing nasod, kinsa may giprotektahas balaod? Eh, tubag. Ang huyang. Dili lang kay ta consistent, pero ang huyang oy, tanawa oh, women's right. Naa ay men's right over women. Wa naay women's right over men. Mao na kung tamparuson gani or naay physical abuse, naay psychological abuse nga himuon ang laki ngadto sa babae, makiha gina siya. Pero bisag gipangawras nagmaayo ang laki, sige hagyaw-yaw sa asawa, di jud ka kakiha sa asawa. Ambot. Mayrang wa ko mga asawa. Kato ko problema ana. Dili din na psychological abuse sa ding gibuhat sa asawa nga magsige yaw-yaw. Nga magsige pag yung pamasangil. Kita lang dito nga naigi ka istorya ang bana, pasangin lang dayon nga kabit. Hangtod noon, tinud-o na lang noon. Di ba? Ana, ang huyang may protektahan kay mas ligon mang laki, huyang mang babae. Di protektahan ang babae. O tanawa, o, child right pod. O ginikanan ka karon, yaw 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 kasi mong anak, labi nag imong latuson, pwede man ka prisohon kay huyang man ang. So sakto kayo ang paradigm ni Jesus. Ang huyang mao'y tabangan, pero ang huyang nga gitan-aw ni Jesus nga huyang mao di ay ang mga makasasala. Kana manggong sala, mga igsuon, sa mata sa pagtuo, ang sala ba mura na siya og virus, mura sad na siya og sakit. Gani si Jesus niingon man, ang mga maayog lawas wa magkinahanglan og doktor, ang mga masakiton ra. Mao nang mianhi ko para sa mga makasasala. So kanang sala, sakit na siya. Mao bitaw na kanang inigsaad ninyo kamong mga kaslonon og nag kamo sang nagpakasal na, inig-ingon ninyo sa to sa sakit og sa maayong panglawas. Pagbantay mo anang po nga sakit, sakit ba, sickness, in sickness and health. Kanang sickness, dili ra na physical, apil na sa na moral, spiritual sickness. Una, kung ang imo ganing bana nakapangabit, unsa man na? Sala na, dili? Unsa man na, sickness or health? Gitubag sickness. Unya, unsa man, buwagan o i-care? Ningon man ang atong work of mercy, care the sick. Oh, di ba? I was sick and you care for me. O kana. Spiritual sickness man na, moral sickness. Unsa man, ikaw asawa, mo care ka sa imong banang nangabit og sa iyang kabit kay nasakit man sa tuog moral sickness, mo care kanila? O imo silang kalagutan, imo silang yawyawan, imo pagid silang ikiha, imo pag yung buwagan? Imong gitiwasan ang sick person. Kakuha mo? O di makuha? O tanawa, di ba ning ingon mo? Eh, father sa doy, himo inana oy. Ano kung taon? Mao lagi na mga Katoliko manggunta mo na hustisya sa Ginoo. Ang huyang mao nang nakasala, ang makasasala sama nimo, sama nako, pulos man ta sad-an god. Ilingian na imong tupad oh. Ay, imong tupad ba? Nya ingna siya, unsa roy imong number one nga sala? Oh, sige, ingna. Unsay imong number one nga sala karon? Ang top notcher ba nimong sala? Naa na ikasulti. Naa gyud. Ay, ay, pangutana. Pangutana. Imposible kayo wa na siya top notcher nga sala. Ako inyo kong pangutanon, moingon sa ko secret. Ah, pero naa gyud, secret lang. Pero nahibaw ang Ginoo ani, top notcher nga sala. Mao na kaluy ang mga mahuyang. Nya unsa may buhaton, higugmaon gyud ang makasasala. Sama ni Hesus, si Judas iya gyung gihigugma. Nya unsay makalipay ni Judas, mao'y iyang gihatag. Hustisya ba to? Inhustisya. Kawatan, himuon nimong treasurer, nya wa ra ba gyud ilisi ni Hesus? Wa gyud ilisi. Nahibaw gud siya. Pero wa gyud niya ilisi si Judas. Gihimo gyud niyang treasurer hangtod na hurot gyud tanan nilang kwarta nga si Hesus na gibaligya ni Judas. Nahalin ba si Jesus? Halin oy. Nya, hustisya to, dili? Wa man gyapon mo reklamo si Jesus. Nagpabaligya ra man sad. Hustisya, dili? Uy, tubag. Dili. Dili. Nganong ga-celebrate man ta karon sa iyang kasakit og kamatayon? Bunga man to's pagbaligya ni Judas niya. Di sa ato pa, nigawas gihapon ang hustisya. Tungod sa pagbaligya ni Judas ni Jesus, niya gidawat rasad ni Jesus, gihimo sa Ginoo ang maong buhat nga dautan ni Judas nga tuburan sa kaluwasan natong tanan. Sakit-sakit lang, pero kaluwasan. Mao na matag higayon nga muantos ta, muhigugma tas mga masakiton, kanang mga makasasala, mubunga gid na og kaluwasan. Nabi tay niingon ako karon ni text, bag-o pa lang, gasakit pa maning mata na kog siging basa. Ang akong gibasa nga text messages niabot nag mga hapit mo 800. Sukad pa atong usang adlaw na kong binasa karon gabi eh, basa sa ko, sugda na sa nako karong mga alas 3 kaadlawon. Ah, jutay na lang nahibilin ato, mga 250 na lang to sa akong text message. Wa pa ako kasugod sa Messenger. Usban to ron ako. Usas mga ni text na ako dito, taas-taas ra ba iyang text. Ingon siya, "Pader, kining akong bana ba, sukad pa gyud pagkaminyo namo, wa gid ni siya hunong pangabit. Mag-maintain gini siya kabit. Sige jud mig away, pader, sige jud kog kasuko niya. Ana. Hangtod na lang nga karon na niguwang nami, sige lang gyapon kog away niya. Pero sige kong paminaw sa imong wali, pader, starring man gining kabit dayon nimo. Murag mao na man lang gini imong sentro og kanang koral. Double K ba, kabit koral." Sila ana ganing nakat-on jud ko, pader, paghigugmas akong bana og dako kay akong pasalamat nga nabana nako siya. Wa na lang sa niya gi-elaborate, no? Ug unsay yan, nagpasalamat ko no siya nga nabana niya atong hingabit kayo hantod karon tiguang na lang wa pa gyud mohunong. Nindot kayong yang realization. Karon pa kuno siya nakarealize nga dako day kayong gasa niya ang iyang bana nga nagsigig pangabit. Tingali usas iya tingaling gisulti ayang gitan-aw, wa man ko mangutana nga na-practice niya maayo ang iyang gugma, pasaylo, pagpaubos, ang iyang pag-antos nga murag naliwat gid siya ni Kristo ba nga sigihag budhi, sige ra sag dawat, di nitubo ang iyang pagkamapasayloon. Ah, di haptay usa nga nagisupo-supo ko, akong gikaunsilan ba. Ingon din siya, "Unya pader, ug ako nang sigihag pasaylo, maanad na lang na siya nang sige niyag buhat anang sala. Sige kong pasaylo, maanad, mag-anad na nagmayo." Nako, oo, siya, maanad og pakasa. Ikaw sad, maanad og pasaylo. Kinsa may alkansi ninyo? Ikaw, tungod siyang pagsigig pakasa, nga imong sigag pasaylo, naanad sa kasigig pasaylo, siya naanad sa sigig pakasa, kinsa maroy alkansi ninyo? Ikaw nga nagsigig pasaylo, nga na, master na kay nimo ang pagpasaylo, na magani uban nato dinhi, maglisod gyud pasaylo. Na gani uban mingon, "Di pa ako ready, Father, di pa ako ready." Eh, ikaw, anad na kay ka. Ay, syunang ka nang naniguang nakagpasaylo anang animal kay nako. Kamao na kay ka mo pasaylo, di pa to bansay na kay ka. Oy, alkansi to siya kay naanad siyag pakasa, ikaw naanad kag pasaylo tungod sa iyang pagkamakasasala. Pagkadakuang grasya nimo ana nga ni tubo og milambo, milig-on, mi-mature ang imong batasan sa pagkamapasayloon nga maogyoy number one requirement aron ta makasuod og langit, kay matod pa sa Amahan namo, "Pasayloa kami sa among mga sala ingon nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo." Ug ato nang usbon pagsulti, ayaw mi pasayloa sa among mga sala kung di sad mi makapasaylo sa mga nakasala namo. Ah, di ba? Wa man gyapon mo muoyon, sige, manindog lang ta.